Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubag, nagproblema lagi ko karon. Mauning nag-PM ko ninyo. Unta, inyo ha kining mabasahan og madrama sa radyo kining akong problema. Tawagan nilang ko palihog sa pangalang Leo. Sunod tuig, mas senior citizen ako. Pero bas kog lawas mga idol, dili gyud halata nga magsaysinta na. Mura lang kog 45 tan-awon. Bitaw, niya ako diri karon sa Matina nagtrabaho sa usa ka construction. Minyo day ko mga idol ug ang akong pamilya. Tuwa sa Digos gapuyo. Pero ako diri gapuyo sa mong staff house. Og diri ko nasab nakaila si Luna. Nga tigsuroyan og sudan namo. Nga kadugayan, nahimo na akong uyab. Kol, na si Luna padulungan diri. Bayo dood kay gutom na baya. Lahi ra gyud ning natay uyab diri sa dool. Pagita pug ibuha Naman siguro kay agud-agud no? Udsagoy agud-agud. Unsa man yung giistoryahan diri ha? Seryoso man kayo mo? Ikaw ga. Ako? Nga naman daw? Kay lami ka buluto. Mas lami ko, oy. Oops, uya na ng gabi day Luna, basin pwede ko makahirit sa imong dalang sudan diha. O ba? Ga, magsabay na lang tang tulog kaon. Sige ga, kasya maka na pagkaon ka dala nimo. Kasya kaayo ga, oy. Kuya Totoy og Lola Hubag, buwag sa bana si Luna. Og dili pud sila kasado. Og kabalo pud siyang minyo ko mga idol. Pero kalmado lang ko. Kay lagi ang akong misis. Walay pakialam na ko. Ug tuwa man siya sa Digos mga idol. Sa pila na mo katuig nga nag-uban, wag yun ko maka-experience nga nagselos ang akong asawa. Murag wala rin ko niya. Bisan asa pa ko maabot, basta lang ang akong sweldo. Adto padulong sa iya ha. Wa na siya'y problema mga idol. Ug mauna to. Ginahatdan ko ni Luna og pagkaon sa mong staff house. Ug naay mga gabi nga didto siya matulog mga idol. Syempre, gatapat yun mi. Ug naagyo na'y mahitabo namo. Kuya, wag kini mo mulabok oy. Mura pa man ka 40. Diha ka ga. Laki. Kuya, kay kang mudalaga. Syempre. Utsabad. Pausab pa ka? Oy, dili na in town. Masayo pa kog adtog bangkerohan ugma kay mamalengke. Okay ga. Bagatug na ta. Mao gini mamiss na ko ga ba? Kanang matulog gani nga nay katapad. Di ay baga. O diya unsaon taman. Nga tuwa naman sa laing kampo imong bana. Bidula naman sa laing team. Pwede ba? Ayaw na to siya kisguti. Ako na tong gilubong sa kanal. Pagaksa ko gabi. Gakos lang gud uy. Kay mo tanday po ko nimo. Kitsa na. Mga panuway mo. Tama gyud ang balita nga nakaabot nako. Nga gaipo na mo sa imuhang kabit dire. Kitsa ba'y nagsulti ni buha? Kitsa nagkatulad na baog chismis? Chismis sa imong kagaral. Niya namang gani nagtapad na mo aning imong kabit. Bang, please, magsulti rata. Ay ragot panapat diya. Hoy babay, palayi ini nga kumbana ha. Kung dili ka gusto gubot, tingali niyag na. Basig dili lang sagpa akong buhaton nimo. Unsa man? Ha? Musukol ka ba nako? Ga, muadto na ko. Ga sa imong bugan. Gahilas-hilas ra mo. Kuya Totoy og Lola Hubag. Wala gyud ko magdahom nga mukalitrag butho ang akong asawa. Di inaabtan ming nagtapad ni Luna. Pero wala man mi nagjerjer mga idol. Kay nahuman naman. In town, nakatilaw og laparo si Luna. Kadusa ka ba na ibubalik si Digos? O nga nung imuha man kong ipadali, excited na kang pabalikon tong imong ipon-ipon dire. Pataka ra magkamangoy. Pataka bitaw. Ayaw gid hutda kung pailob liyo ha. Kay na. Pauli na si Digos. Ayaw kong apura ha. Paghuwat kong kanong sa ako gustong muulis Digos.
Way magbuot nako. Kuya Totoy, og Lola Hubag. Naunsa maning akong asawa. Nakalitan ko, kay dili man ni siya inani sa una. Wala man na siya pakialam nako. Tungod ka ni mga idol, kay hapit nako, mas senior citizen. Og naa na ko'y makuhang pension sa kuang SSS. Og naa ayuda sa government. Posible ba mga idol? Kay dugay baya kong nagtrabaho sa una sa usa ka kumpanya. Posible ba nga mao nay rason kung nganong naingon inining akong asawa karon kung kano saan natiguang saka magselo-selos. Palihog, tambagi ko ninyo. Magpaabot, Leo. May hapon sa tuang letter sender, wala kundi si Leo. May hapon. Maadjong hapon po nimo din ha Kuya Totoy, og nimo pod agusa, og nimo pod loves. Kumusta mo? Nahala aritang Leo. Sangan nga minyo mo o wa mo gabulag sa papel. Nagig katungod ang asawa. Di ba la? Yes, bisan pa man kung iingon nato nga wa siya ga care, wa siya pakialam sa imuha, sangan nga imuha tong asawa, nagid siya katungod. Buta na to, verbal, nagbuwag po, pila na katuig, ganyan karon. Tukar imong asawa, nikalit lang, patigbabaw niya yung pag-asawa. O tayo may mo, kay minyo mo sa legal, di ba la? Yes, unya kanin sila wala man sila nagbuwag. Siguro nawala na ang sweetness, ang pagka-caring sa iyang wife. It's because mga tiguwang na sila. Basig na inana ba mo nang feeling po ani ato ang sinder nga kanang wala naman ipakialam akong misis nako. Kanang imong gihunahuna nga ang imuhang asawa nag-after sa pensyon nimo, ayuda sa gobyerno, posible kayo na nakagalgal ana or mismo sa iyara na gikan nga kisa may hayahay. Idi ikaw nga asawa, dili ka tong kaipon-ipon niya. Tama man pud siya. Maog yun. Aminado man pud ka nga mali ka, dapat imo pud tong ibalansidaan ba? Oy, basin simba ko palayo, malanganin ko ani, kasuhan ko ani. Perti luuyan ako. Magani karon kay ingon ana pa imong asawa. No, mo kasuy kay kasuhan mo to na, tiwas gyud, impas gyud. Maog yun, ilabi na nga nasakpan yun mo niya nga nagdong. May gani kay nahuman na mo that time, pandamay. Mo na kinahanglan kung unsa magaling atong buhaton, ang ato ang mamahimong desisyon kinahanglan atong hunaon sa makadaghan kung makahatag ba kinig kaayuhan sa imong kaugalingon, sa imong pamilya, o sa tanan. Ako si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubag. Feel good lang always.